Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalangong espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinagkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios sa mas naandan, gikinahanglan nato pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalagkon. Ana pa ba'y nahibilin nga mga sala nga wala nato isugid nga sa tubangan sa Dios mo sa atong buhaton ang pagsugid pinagis paggamit nato sa rebound technique sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya, ang Dios, kasaligan o mga tarunganon sa iyang saad, nga mupasaylo gayod sa tanan tang mga sala o magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. O galang kanimo dili pa magtutuo nga misuway sa pagpaminaw ni nga atong Bible study through the YouTube, giabi-abi ka namo og ang imong buhaton dili ang pagsugid sa mga sala. Ang imong yung unang buhaton mao ang paggamit niya ng imong kabubuton aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manduluwas. Busa agi ka na sunod sa gisulti diya sa mga buhat 16:31 nga nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilom magandam ta sa atong tagsa-tagsa kakalag. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga imong gipakita namo nining adlaw, imo kami gidala nining dapitas makausaparo kami makahigayon sa pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong aron sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag ingon nga imong mga anak. Salamat nining among tun-anan nga giduputan karon may tungod sa doktrina sa apostasiya. Hinaot nga imo pa kaming patinawan og dugang bahin ining maong pagtulunan pinagi sa pagtundo ka namo sa balang Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, atong mga followers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome each and every one of you. Niya pa kita magudupot sa ako nang giniingon sa pagtulunan the doctrine of apostasy. Okay. Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Atong gi-quote kanimo ang pinadayag Kapitulo 20, versikulo 10 kagahapon nga nag-ingos in English, and the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever and ever. Okay. Akong balikon nga si Satanas wants as many people
kung mahimo ang tanan, which is impossible to happen because of man's volition. Kung mahimo iyang madani, iyang malingla, ang kinabag-ang duot sa katawhan, ngadto padong sa kalaglagan, eternal destruction. Tungod sa prinsipyo lagi nga misery loves company. Kung sa ato pagkong sinultihas binisaya, ang pagkaalaot mahigugmaon og mga kauban. O sa inato pag yung pagkasulti, ang pagkaalaot buot o kauban. Gusto? I don't know. Mudawat ka ba niya ng binisaya? Okay. Akong sublion sa pag-ingon, nga kini si Satanas is so jealous, labihan good niya pagkasina of every believer. Sanglit moadto man kini siya sa, the believer, moadto man kini maong magtulod dito sa langit. Diin dito, wanay kagool, wanay pagantos, wanay luha, wanay kamatayon. The old things are passed away. Or as what Psalm 16:11 says, in God's right hand, there is the fullness of happiness and pleasure forevermore. Kaya samtang kita mga magtutuo, nagapahimulos pagtagamtam sa great time in heaven with God, naibaw ka kung sa imoon o may tabo ni Satanas, kung sa iyang mga demonyo, burning in the lake of fire. Kini si Satanas is so intensely jealous of believers. Kining hitabua is something else. While dili siya makatangtang o take their salvation away from them, kung na may nakasabot bahin sa eternal security apart from the Godhead, it is Satan. Anaalay duha ka butang ang mabuhat ni Satanas. He only has two things that he can do to a believer. Ang una is to screw up his life in phase 2. Pagguba o pagdaot sa kinabuhi sa Kristohanon by getting him distracted from the Word of God in his life o kana makapugong sa reward factor dito sa phase 3. Ug balikon ta, misery loves company. Ug busa, si Satanas ginganlan og avowed enemy of God ug sa kaliwatas tao. Iyang tumong ang pagguba sa kinabuhi ni bisag kinsang tao, most especially sa kinabuhi sa mga magtotoo. Pinagis pag-distract o pagbalda sa magtotoo nga dili makatuon sa pulong sa Dios. He doesn't care. He does not care what o unsay iyang gamiton sa pagbalda sa magtotoo. He will use anything. He will do anything nga gitugot sa Dios nga iyang mabuhat. Look at the way ugiyon sa niya sa pag-atake si Job. Sa usalang kahapon niya na in one afternoon, iyang giguba ang tanan ni Job, mga katigayunan. He destroyed all of Job's wealth. And iya pag yung pamatay ang lapo ka mga anak ni ini. Tiya una. O in a few days later, iyatagan pag yun ni Job og kabahong, skin ulcers, gikas ni ini ngadto sa iyang lapalapa. Ug miingon ni si Satanas ngadto sa Dios o Ginoo, kung ibong itugot nga pamtangan ni Job ining mga butanga, di na kini siya mo panalangin kanimo. He won't bless you. Nagpasabot nga muhunong na kini siya simba kanimo. And of course, the issue to Job was, will the satanic attack going to get him distracted? Makabanda ba kini kaniya sa iyang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios? You see? Is Satan going to be effective? Is Satan's theory about you right? No, it was not. Sayop si Satanas bahin ni Job. He was wrong about Job. Tangtanga ang iyang mga kauswagan. Take his property away.
and He will turn on you. Mutalikod, mubiya gini siya kanimo. Di na kini siya musimba kanimo, di na kini siya mahigugma kanimo, o di na ni siya mutahon kanimo, o di na ni siya mo function with doctrine anymore. Satan was wrong. Bahin ni Job. What a believer's objective o tumong niya diha sa phase 2 sa plano sa Dios, maong pagsiguro nga sayop usab kini si Satanas about any other believer. Ayaw gyud pagpabalda from the Word of God. Ayaw. Nakasabot ka? Ayaw ug ayaw. Di man ka na pag-ayaw, igsuon nga magtotoo. Kaysa higayon nga magpabalda ka sa imong pagdupot sa pagtuon sa pulong sa Dios, nan. Mao na giingog. Imong tinuyuan nga nagpabalda, nagpalinglakas panuway o sayawa. Kansang tumong diha nimo mao ang paggusbat, pagpusgay, to devastate, ug paggunob kanimo sa imong pagalagad sa Dios, pinagi sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya abi ko nimo, ang tuyo ug tumong ni Satanas kanatong mga magtutuo, maong paglingla, paglansis, to deceive us, nga sa higayon nga ato siyang tugutan sa pag-penetrate sa atong Kristohanong kinabuhi. Mo na iingos popular nga prinsipyos Doctrinal. You are a product of your decision. Na mao na. Diha si kaduhang Tesalonika, Kapitulo 2, gisgutan diha ang pulong apate. Apate, A-P-A-T-E. Ang buot pasabot nini, deception, paglingla. Lying to the human race. So, the gathering together unto Him, kini, naghisgot, it is a reference to the rapture of the church. And, ang matag magtutuo in the church age is going up by physical death or the rapture, whichever occurs first. And there is two ways for a believer to die. Kung wa ko magpasabot og on the ground or on the air or on the water, nga akong gipasabot, having executed, having fulfilled the will of God for his life, or napakyas ba sa pagtuman niya na. So, it says sa versikulo 2 that you should not be shaken in mind or be troubled, either by spirit. Ang ipasabot pinagis doktrina, o by word, or by letter, ingon nga gikan kanamo. Kaniadtong higayuna, nagpakalat o nagsabwag man silang mga mini nga doktrina, false doctrines, stating nga kadtong mga gipakabot o gipakabot nga mga ibang di kay magkakabot, gipangkalat nga mga false doctrines gikan kuno kadto ni Pablo. You see? So si Pablo was teaching this kuno, and they were lying. Bakak kadtong tanan. They were kun karon paning panahona, they were fake news. O gani ang suod, content of it, nga suma pa nila that the day of Christ is at hand. Now, ang day of Christ din is a reference to the time sa dihang si Kristo mo take over sa pagdumala, rulership din sa kalibutan at the second advent. Revelation 19:11 ngadto sa 21. So, aniya ang tubag beginning at verse 3. Let no man deceive you by any means. Well, the first thing nga kinahanglan nimong masabtan about the first part of versikulo 3, mao nga ang pulong let does not belong here. Ana kini gitawag ta og aorist active subjunctive
third person singular. Mao kining gitawag og prohibitive imperative. Sa higayon, ngang sinultihang Greek language mo gamit og pagdili kon prohibition, di kini siya mo gamit sa giingon og aorist imperative. Mo gamit kini sila og present imperative. Now this happens to be sa aorist active subjunctive, third person singular, gikan sa verb nga ex apatao. This is a beautiful word. Kini nagpasabot to deceive. Ex meaning out from. In this case, out from the truth. Now, to leave somebody away from the truth of the Word of God, mo nagiingon og distraction. Now, it says, no one, mahimo siyang mababae ba o malaki, young or old, the gender does not make any difference. Ang edad does not make any difference. No one deceives you, misleads you by any means for. And then, the next, nga 5 ka mga pulong gisuwat nga italics, nga gidugang sa mga translator sa English aron sa pagtabang sa pagsabot sa mga English reader. Apan kini nagaingon og because if a falling away may first come, ug ang man of sin may be revealed, ang anak sa perdition, the son of perdition. Dili mo dangat ka ng adlaw. Ananta din you see, an almost a totally elliptical nga apodesis din Just the prothesis is set forth. Maingon ta. Mga hinungdan nga mga pulong sa italics, gidugang dinhi aron sa pagpaklaro sa apodesis niining maong conditional clause. Apan, ang pulong accept dinhi, it begins as third class condition. O doon na tayo duha ka mga verbs dinhi. Ang conditional particle, ian, ean, ug ang negative nga maingon tang naganegate sa verb dinhi mao ang may nga gigamit uban sa subjunctive mood. Adunay duha ka verbs dinhi. Ang una, the first one, is the aorist active subjunctive, third person singular, gikan sa verb nga erkomai, kini na kanayon og if, kon, a falling away first may not come. Now, the falling away, here is the feminine negative singular, ug tanawa ang noun nga niya dinhi, apostasia. The origin o sinugdanan sa pulong apostasy. Now, na ato ning ipadayon ugma kay murag ning lapas naman punta karon din nilang una kita kutob karong adlaw ipadayon nato ni ugma ayaw sipyat sa sumpay nini magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat sa grasya nga mong gipahimuslan pagtuon padayon ni ining maong tunanan nga iuluhan og the doctrine of apostasy. Salamat sa imong paglamdag kanamo niing tanan. Sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.